Secure ang lodo? Nahuy ng bis, unan. Stick na. Na. Tapos na ang ano? Kontra? Awak gini ron. Pili gini ron. Defeat. Ya ate, pili na punta bay. Dalo strict na ko. Ya bugo kay mga kauban. Ay yate, puno ni. Undang ta ne. Nune lamang ka pilde, gayon kit misture. Undang ta. Na, mauna na. Sige, EML. Wala may makwarta na. Wala mo ani ana. Nantagam, di man papel. Resulta? Lustre. Nantagam, mirise. Pikat. Gilom dia. Mo ganing wala ka na mo. Napila kay utro kang bubo. Samot mo ning mga lustrik ane. Ay naman, usap ko ilabot ang kapildi mo. Mapildi. Ay tuod no? Ito ko na dunggan na itong una ato nga. Naman daw abre ato nga kanang kinto is gibar atong lungsod. Isa. Mao ni bay? Nga maogi ni, mao ni. Katong tinki starting man daw ani. Sapud na. Katuman ko na magsayaw-sayaw, katuman pa rin ni. Danti gilapa. Sagad lamang. Danti gula pa man gud to. Nga na adto? O danti gulapa dito. Unsa man pagsayaw? Ang dagko mo kinaglawas. Kataman ko nang May abs. Katuman ko na walang ko na lawas ba? Kung mga anak lagi. Katuman na ba? Asa pud ko? Bilat milawasa. Okay pud na oh. Okay na yan ha. Asa mo? Imo na. Ang grabe. Mayuwak ay. Saan, abel tata? Kapasalan po na itong lawas ano eh. Saan? Ikaw din? Kamo. Dagad ko niya. Ikaw saan? Jeep. Lamig kayo kung lawas. Teka na. Kaya ako, okay ka ako ana. Kupod. Agara. Saman. Tala! G? Ay, tayo. Saan man? Ito po yung atong kayo tang anak kung apel ka na. Ituod sa? Tayo. Ayaw. Matay. Hindi na kayo. Ay, tuod ba? Sige. Dito na. Hoy, asa ba mo? Bayan, nanalagan mo. Balik mo eh. Kay, sana kayo sa'yo sa'yo.